Ginapaspasan na sa mga otoridad nga nag-imbestiga sa pagbusikad sa usa ka warehouse sa Pabuto sa Zamboanga City niadtong June 29 ang ilang imbestigasyon. Kini aron hingpit na mabayran ang kapin gatos ka mga pamilyang apektado sa maong pagbusikad. Gibutiyag sa Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office o ZCDRRMO nga ginasiguro sa Task Force Rapid Damage Assessment and Needs Analysis nga mapaspasan na ang investigasyon sa pagbusikad aron matino ang estimated cost of damage. Kini aron masuta kung pila ang ibayad sa tag-iya sa mga pabuto nga may busikad nga warehouse sa Barangay Tetuan, Zamboanga City ngadto sa 102 ka mga apektadong pamilya. Kay numduman nga 5 ang namatay ug halos 40 ang samdan sa maong pagbusikad. Gani sa ikaduhang dialogo tali LGU, mga abogado sa tag-iya sa Pabuto ug mga apektadong banay niadtong Martes malaumon ang mga magbanay nga mabayra na. Hinon wala pay petsa ug pila kay mag-agad sa resulta sa investigasyon. Sa tala sa Task Force RDANA, ana pa lang sa inisyal nga 42 million pesos ang na-validate nila nga danyos sa mga propriedad. Ang abogado ay prekurasi na gani at makail mga impormasyon todo, kaya dali kita ng pisina di aton, para po diyan di pa natin sa kuwan, tungkol ya costa and damages.